magtanggal ng dumit mantsa. Bawas kuskus sa laba. Basta washing machine, all you need is Pride. Pride Power Wash Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang EQ Plus, Taghag Plus. Tungod sa plus nga preskong cloth-like cover, aron siging komportable si baby. Plus, siguradong pilit kaayo nga magic tape nga mohawid, bisag siging gadula. Plus, practical po ang presyo. Maong si baby o mommy, palipay mag-EQ Plus. Kahayahay nga plus na plus. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Okay, yan na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Magkauban gihapon nato ang atong kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, o usab si kasamang radyoman Dax Ilumba. Sa gawas mo gihapon, no? Si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca o usab si kasamang radyoman Yon Ilumbaring. Pasiunang patimbaya, no? Sa gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo ubana sa iyang mga kaubang baga radyoman. Gatong pizza karon, no? Pizza 11, no? Sa bulan sa Oktubre tuig 2020. Maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanatong tanan. Okay, taliwala na ining pandemya. Mupadayon man gyud ta, no, sa atong pagtuo, dili man ni mahimong babag. No, bisag daghang mga paglimite, no, sa atong mga naandang gimbuhaton. Pero ato man po ning gikinahanglan, no. Para ta makaiwas pod, no. Magkalikay pod sa kung malikayan pa gyud nato. Nga posible pang dako niya nga kadaot nga ihatag niining maong virus, coronavirus. Okay, sa gihapon, no, sa ako ng gipahayag sa miyagi nato mga Sibya, mupadayon paghihapon ta niining tema pag sentro gyud pag-ayo niining authority, no, o gahom sa atong simbahan diya sa pagpanudlo. Kay actually, no, mga tinahod nga tigpaminaw kung ano nga nabahin ta sa pagtuo nga dili unta ni ang gusto sa atong Ginoo, tungod kay wa manggod nato masunod gyud ang giterminuhan nato nig protocol. Protocol, no, kana bang proper bang pamaagi o pag-obserba o unsa may atong buhaton, naaman yun ay kana bang rules o protocol, kung baga bisan diya sa gobyerno na agi protocol, no, kini ganing pandemya na turo naaman tay protocol, di ba? Kung dili ta mo sunod sa atong mga protocol, dili maayo ang sangputan nato, o dakpon pagali ta. Di ba? Okay, ang buot na ito ipasabot aning protocol sa Biblia, dili man niingon nga kining gama-gama ra nato.
Tingali ang uban nga kanang mahilig og litra por litra, mangutanan ako nga asa man na mabasa Veritas ng kanang pulong protokol diya sa Biblia. Okay. Now, mahimong dili mabasa ang pulong protokol sulod sa Biblia. Parehas lang na sa pulong Trinity. Dili mabasa sulod sa Biblia. Pero ang gipasabot na as Biblia. Mausab na kanang pulong protokol. Bisan gani kanang Grego nga Greek English nga kanang monotheism o monotheism. Unsa man ay but pasabot ana a belief of one God. Oh, dili ka kabasa litra por litra sulod sa Biblia anang pulong monotheism. Kanang gilangko ba? Monotheism. Naa mabasa mono og theos. Mga root word na nga gilangko ba na oh. Naa mono theos pero dili ka kabasag monotheism. Okay. Oh. Bisag dili mabasa ng pulong monotheism sulod sa Biblia, pero kay ang buot ipasabot ana naman sa Biblia mo nang mutuo ta. Di ba? Oh, unsa may buot pasabot lagi anang monotheism, no? Ang buot pasabot ana a belief of one God. Ang pagtuo nga usa ra Dios naman sa Biblia. Di ba? Sumaw na nga mutuo ta anang monotheism dili tungod sa litra. Nituo ta tungod kay ang gipasabot na sa Biblia. Unsa may but pasabot di anang protokol. Kanang protokol kanang pamaagi nga sundo nato para ta kahimutan sa Dios. Kay kung dili masunod ng pamaagi, dili ta kahimutan sa Dios. Di ba mga tinahod nga tigpaminaw sama ng 10 Commandments? Protokol na. Balaod. Oh, mo nay lagda sa Dios na to, mo nay protokol na to. Ngong dili na to na masunod, sao na to pagka nahimutan sa Dios. Pero ay mo ka kuan ha kanang sana kalibog anang giingon sa Biblia nga dili ta matarungon sa balaod kun dili sa grasya na ni Kristo. No. Dili na sabton nga wa na gyud balaod. Duha man guni ka set of laws. Kanang pagpadayag sa balaod na ay daang kasabutan o bag-ong kasabutan. Sa daang kasabutan, dili ta hukman ato. Gatong set of laws, sa daang kasabutan, dili ta hukman ato buhat 13:39. Kay kitang mga Kristohanon, bag-ong kasabutan na ta. Hukman po ta sa balaod ni Kristo. Ug unsa ang sugo, pagsabot sa sugo sa bag-ong kasabutan diha na ta. Mao bitaw diha sa Kolosas Kapitulo 2, versikulo 14 hangtod 17 nga gipasabot diha nga di na daw kuno ta mutugot nga hukbanta atong ilang mga tulumanon sa una sama ng tulumanon sa kalanon, katong ilang mga ceremonial observance o mga pista nila sa daang kasabutan, dili na ta hukman og dili makasunod ato. Kay nga naman ang katumanan atong tua ang daang kasabutan mao ang bag-ong kasabutan nga nagsentro diha sa pagka-mediator ni Jesus Christ. Kay katong mediator sa daang kasabutan, Moses man to. Ang mediator po sa bag-ong kasabutan, Jesus Christ man. Mo nang giingon diha nga ang fulfillment atong daang kasabutan, bag-ong kasabutan sa atong pagtuo ni Kristo. Dili na atong panahon ni Moses. Unya, sa panahon ni Kristo na may gipang usab. Diba? Katong mga strict observance nila sa adlong ipapahulay. Wa naman to. Diba? Nga, pananglitan, kanang patyo ng makalapas sa adlong ipapahulay. Di naman na sa kang Kristo. Dayon ang iyang mga pari pod nga bag-o na, mingon tag bag-o kay elisan man ang pagkapari, no? Sa bag-ong kasabutan, na mabasa sa Hebrewanon City 12. Ilisan ang pagkapari, ilisan usabang balaod. Mao na nga na ay mga usab nga balaod. Pero ato na ning gi-explain nga ang balaod nga ang iyang essence moral o divine di ta kausob na kay common man na, no? Pero kanang ang balaod ang iyang nature ceremonial pwede na mausab, no? Prasaan ng kanang mga kasaulugan, no? Mao bitaw nga kadtong kasaulugan sa daan gitapos na to sa krus ni Kristo. Okay, sa daan man to, mga ceremonial observance na. Sa bag-ong kasabutan, maghimo na pud tag bag-o. Mo na nga ato mga pista ron sa atong pagtuong Katoliko, bag-o na pod.
Dili na itong karaan. Asa maggahom ang simbahan ana nga makahimo og bag-ong pista, bag-ong mga ceremonial observance. Kanang sa Mateo 16:19 og Mateo 18:18. Kanang Mateo 16:19 kadto ng authority sa Dios nga gi-extend ngadto sa kanang gitawag natong universal pastor, kanang chief sa mga apostoles si Pedro, di ba? Ang chief sa mga apostoles si Pedro. Di ba? Dili nato mabasa tingali litra por litra nga chief si Pedro, pero atong masabot kung ayuhon na tugtuon ang Biblia. Kaya na sa Lucas 22:26, kanang suguon gali sa Ginoo nga moalagad sa tanan, kana bang mo manguna diha sa pagpakaon o pagdumala sa iyang katawhan, kanang iyang suguon, mao kuno na chief. Basahan ninyo Lucas 22:26. Ang suguon niya, ang magpakasulugoon, mao nay silbing chief. Sama ni Kristo, nagpakasulugoon siya, di ba? Kay nag-alagad siya na to. Pangulo siya. Unya, sa tanang mga apostoles, si Pedro man mo iyang gibilan sa iyang pagka-shepherd, pagka-chief shepherd. Nana sa Juan 21:15 hangtod 17. San Juan Kapitulo 21, tudling 15 hangtod sa 17. Ang ubang mga apostoles present dito. Dili kay si Pedro lang. Pero sa tanang mga apostoles, si Pedro mo iyang gibinlan anang iyang pagka-chief shepherd. Katong giingnan niya si Pedro nga, Pedro, atiban na ang akong mga karnero. Katubang taliabot na ang pagkayab niya sa langit. No? Di ba? So, mapanag-ing nato tong sitwasyon na sa kanabang mayor nga moadto sa laing dapit, ingno niya ang iyang vice mayor, vice, kaya ikaw may representative nako, kung wala ko, so ikaw take over. Ingon na ang hitabo kadtong mukayab na gyud si Kristo sa langit, no? Kay human na ang iyang personal gyud nga makita nga mission diri sa yuta. So mo nang balik siya, saka siya. Sa uwa pa gyud siya mosaka, giingnan niya Pedro, ang giingnan niya nga, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Sabot po sabot, siya na'y mangulo. Siya na'y representative. Siya na'y baykar mo nang wala masayop ang simbahang Katoliko. Now, ang problema ko nato aning problema nato sa pagkabahin-bahin, wala na masunod. Lain may atong gipamili ron nga mga prime mover sa atong mga pundok. Pananglit, no, mahisgot ang kanang naa sa Davao nga higala gali sa atong presidente, no, suod pa gyud kana si Apollo Kibuloy. Daghan man gaisip niya nga siya kunoy kana bang pastor, universal pastor sa diri sa kalibutan. Niya ang uban pod dito sa mga iglesia ni Kristo, ang una kunong gipili sa Dios nga mahimong sugo si Felix Manalo, then pagkamatay ang anak ni Pulis si Iranio, pagkamatay si Eduardo. Ug uban pang mga grupo nga naay mga leader adto ka sa Adventist si Ellen White kuno, sa Mormon si Joseph Smith, mo adto ka sa Saxiniuba si Charles Taze Russell, mo ni mga prime mover. Pero kung sundo nato ang protocol sa Biblia, kadtong mukayab na gyud si Kristo sa langit, wala man niya gibilin anang mga tawhana nga gipamili natong lideron. Si Pedro ang unang gibilin niya sa iglesia. Now, kinsa may nagtudlo ana sa tanang mga pundok ron sa tinuan? Kinsa may nagsunod ana nga protokol nga si Pedro mao'y unang gibilin ni Kristo sa iglesia, nga siya mo'y silbing representative nga mangulo sa iglesia. So mao na nga ako, bisag unsaon ako balibalig tuon ng Biblia o church history, wa man gyud makalupig, no, sa ako nang sumadas kwintas ba sa akong pagtuon, no? Sumadas kwintas sa akong pagtuon, wala gyud makalupig sa logic sa simbahang Katoliko, no? Kay mao na klaro man gyud na nganong maghimo man tag laing leader nga human naman nagpili si Kristo. Kinsay mo represent niya kung wala na siya? Si Pedro. So kay si Pedro man, mao na din ay sundo na to, tanaw na to sa history, kinsay nakapuli ni Pedro kung nabakante ang iyang office, iyang katungdanan. Kaya nasa buhat 1:20, kung ang katungdanan o office, no, sa English, mabakante, dunay mo puli. Unya kung naamoy hubad nga King James Version,
ang termino gali nga gigamit anang leader o kanang naadha gipangsugo ba ni Kristo, no, mga apostoles. Ang termino nga gigamit bishopric o bishop. Ang katungdanan kuno sa pagka-bishop o bishopric, no, kinabakanti man dunay mupuli. Ang espesipikamente gyud nga gitumong gyud anang buhat 1:20 kadtong katungdanan ni Apostol Judas nga nabakanti kay gahikog man to si Judas kay agi sa iyang kaulaw ba, no, sa iyang dili mao nga gibuhat. Pagkabakante sa katungdanan ni Judas, nagpili dayon sila og kinsay mupuli. Unya ang nanguna sa pagpili si Pedro, basahan niyo ng buhat 1 mga tinahod nga tigpaminaw. That proves nga siya gyud mo ay chief kay siya may nanguna sa pagpili kinsay makapuli sa katungdanan sa ni Judas nga nabakante. Ya, di ba karon mao man po na kung mabakante ng katungdanan, no, nga labaw gyud kanang universal pastor kanang atong Santo Papa, mao po na manguna sa pagpili. No? Kung kinsa nang himuong kardinal diha, obispo. Pero kung ang iya nag yung office, mo'y mabakante, siyempre, ang College of Cardinal at mga obispo na, tibok mga kauban niya. Kay kanagong gahom sa pagdili og pagtugot, binding and loosing, gihatag na ni Kristo, ni Pedro na. Dayon gihatag pod sa tibuok mga apostoles. Nalagi na Mateo 16:19 og Mateo 18:18. Wala mo kahibaluan na nganong kaduha na gi padayag sa Dios kanang paghatag og authority. Una si Pedro lang, Mateo 16:19. Pagka Mateo 18:18 tanan ng mga apostoles, wala mo ka bantayan na. Giandam na ni Kristo daan. Kay inig kabakantian ang mga posisyon na automatic kung kinsay buhi pa mo decide. Agan mo na ako example. Kung sakop lang ang mabakante kat panalitan kadto ni Judas. Kakabakante sa iyang posisyon, ang nanguna sa pagpili si Pedro, di ba? Basahan ninyo sa buhat 1. Nganong siya may nanguna, kay siya may chief. Siya may gitugyanan sa keys of the kingdom. Di ba? Na karon kung kanang iyan na pong katungdanan mo'y mabakante kay siya may chief, kinsa man po'y mo decide ang tibuok mga apostoles. Niya kay wala naman tong mga apostoles. Now, kinahanglan mo tanaw gitag history. Ato yung uting kayo ng history, kinsay nakasunod sa katungdanan sa mga apostoles. Now, history will show us mo na ato mga Catholic bishops. Umuna nga inig kabakante sa posisyon anang pagka universal pastor, posisyon ni Pedro, automatic ang mga bishops na to, cardinals, kanang cardinal ha, bishop na, hierarchy lang, agis kadako na sa gingharian, sa simbahan. So, mauna, para sa atong edukasyon po, nga gihinganla ng mga kanang hierarchy po sa katungdanan, na mga principals, supervisors, district supervisors, pinaka superintendents, then pinaka taas, no, sa kanang Secretary of Education. So ingon kay ato naman ning nahisgutan, no, sa miaging Domingo kining hierarchy sa gingharian ni Kristo. Nya gihimo natong example kanang atong mga tawhanon nga gingharian o organisasyon. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw nganong nabahinta, nagkabahin-bahinta kay wala masunod ang protokol nga gigama sa atong Ginoo. Unsa man ang protokol? Nga ang unang gibinlan niya sa iglesia, ang unang gitahasan niya nga mangulo kung wala na siya kay mo ato naman siya sa langit, si Pedro. So kanang katungdanan ni Pedro sa pagka-universal pastor, mao na atong sundon. Kinsa may makahatag og listahan ron? Gikan ni Pedro hangtod sa atong panahon karon. Kung mabakante ng posisyon ni Pedro. Only the Roman Catholic Church can show us a list from Saint Peter to our present Pope Francis. Di ba? Sumaw na mga tinahod nga tigpaminaw. Kay upis man na. Katungdanan gali mo bakante dunay mo puli. Now, kanang inyong mga pundok ron nga nag-claim makahatag mo kuha na. Historical evidence kanang inyong mga leader nga maunay makaangkon yun nga maunay nakasunod sa katungdanan ni Pedro as universal pastor.
Kaya may universal pastor, kanang chief. No, Lucas 22:26, ang sugo ni Kristo, nga mualagad sa tanan, maoy chief. Basahan ninyo na, Lucas 22:26, kinsa may iyang gibinlan anak yun. Kanang pagkamualagan sa tanan, usa sa title galiana sa atong universal pastor kanang chief servant. Servant sa tanang servant. Mga servant man tanang mga obispo, mga pare, pero naay pinaka. Okay, hierarchy lagi, di ba? Di ba? Doon ay hierarchy sa katungdanan. Oh. Juan 21:15-17 ayaw kalimti. Sa tanang mga apostoles, si Pedro mao'y giingnan ni Kristo, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. So, kinsa may nagsultihan na si Kristo? Mga karnero kuno niya. Kinsa man ang mga karnero niya, di ang tibok sakop sa iglesia. Unya nga nung siya raman po'y giingnan, nga na may ubang mga apostoles dito. So that proves wala masayop ang Catholic exegesis nga si Pedro mao'y gihimong representative ni Jesus Christ nga mangulo sa iglesia nga makita. Na karon sa na nato magbuot-buot yung tag-ato. Unya kung naay mga disagreement kanang mga dili na gali magparehas og interpretation sa Biblia o sa pagtuo, dili na husayon pinagi sa di ko kay nasayop ng mga pare diha kining ako may correct tukod kog laing pundok. Dili ingon ana ang pag-solve. Ang example ana protocol sa Biblia kung mag-disagreement ng galita, mag-dispute na ta, husayon na pinaagig council meeting. Para sa atong nahitabo sa Council of Jerusalem, dili kay kung alalahi man akong interpretation, kining ako mo sakto ang mga obispo sayop. Dili man na mo protocol sa Biblia kung maghusay og dispute. Council. Di ba? Ang unang council sa iglesia katong sa Jerusalem, gadibate sila dayon paghuman og debate, mo pronounce dayon ang chief si Pedro, di ba? Oh. Dayon kung asa na nahitabo ang council, mutingog pod ang 15 obispo dito. Di ba? Oh, paghuman ni Pedro, pag-pronounce sa dogmatic declaration, unsa gyud desisyon, ni tingog po dayon ang obispo dito si James. Oh, protocol man po na gihapon kay siya may bishop sa Jerusalem adtong higayon na. So inana na karon ang naka lisod ron kay daghan ng mga council sa iglesia pili-pilion raman sa uban unsa ilang tuhuan. Di ba? Di ba? Council of Hippo o Carthage, okay ra kay nituo raman po sila sa council sa mga obispo. Katong 393 AD o 397 AD. Katong desisyon dito nga gihukman pila ang New Testament books nga gi-decide dito nga 27 books lang ang inspired by the Holy Spirit. Council man to sa mga obispong Katoliko. Nituo man tatanan, di ba? Kitang mga nagtuos Biblia. Bisan ka mo, mga dili Katoliko, nituo man mo sa Council of Hippo. Pag-ingon nga, 27 books lang ang New Testament. Pag-ingon, gidasunan po sa Council of Carthage, 397. Mga obispo to ha? Kay kung atong tun-an ng history, dili biya 27 books lang ang gisulat sa mga Kristiyano. Pagkadaghan. Napay Shepherd's Hope Hermas, napatoy Didache, pagkadaghan kayong nasulat nga mga basahon sa mga Kristiyano, pero only 27 books ang gi-decide pinagig council sa mga obispo. 382 AD, then ang giilagyod gi-recognize 393 AD, Council of Hippo, then sa Carthage 397 AD. Nituo mo ana, pero pag-deklara, katong transfer ba sa Solemnity of the Sabbath from Saturday to Sunday sa Council of Laodicea na ang mga Adventist di na mo tuo. No? Kinsa man mo nga dili mo tuo na nga authoritative man na. So kung dili mo tuo na kamo mo'y nagsilbing naghimong naghatag og authority sa inyong kaugalingon, dili mo na mao. Murag kamo na po'y pope. Kaya ang inyong mang tingog mo'y masunod. Murarag ka na bang abogado ba nga ni-challenge sa desisyon sa Supreme Court? Member lang ka. No, dili na mao. Kung kinsa ang gitagag authority, sila may mo decide. Nabitaw to'y Adventist ron ang bag-o lang nakadebate na ko sa among chat sa ilang group.
Ingon siya nga, anong tuo mo ng apokripa nga naa may mga church father nga ni supak ana, wa man mo nag-unite. Now, sa mga personal lagi nga mga baruganan, mahimong dili magparehas amo mga church fathers. Bisan pa amo mga pare o bispo. Pero ang final arbiter, magisterium. Kinsa man ang magisterium? Mao nang posisyon ni Pedro o ubang mga apostoles. Mura nag-Supreme Court nga naay Chief Justice o mga justices. Kung mag-meeting na sila, mo decide mo na final. So, kung abogado lang ka mo ingon, oy, sayop man ang imong kuan Supreme Court. Katawaan ka na. Ang Supreme Court mo'y final arbiter. Inana pod ang simbahan. Ang final arbiter na to, gitawag na to magisterium. So, ang magisterium mo'y mo decide kinsay correct na to. Okay. So, mga tinahod nga tigpaminaw mo na protokol. Kung masunod lang ng protokola, dili gyud ta mabahin-bahin. Usa ra gyud atong pagtuo. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Wa naman tayo igong panahon. So, sa sunod na punta Domingo pohon. By the way, ang programa sa Catholic Faith Defenders, murag na arrangement, no? Nga bag-o. I-announce raw niya sa og asa dapit, no? Nga og kuan, no? Dili na ninyo madungog karong kuan gabi. So, hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María. Tatak RMN. Karong tigulan, pagkatapusang banlaw with Downy Expert Anti-Bac. Tungod dili igo ang limpyo detergent lang. Pag-Downy Expert Anti-Bac karong tigulan sa taa ang bahog pulob. Pag-Downy Expert Anti-Bac kahumot murag gibulat sa adlaw. Pag-Downy Expert Anti-Bac kahumot murag gibulat sa Downy Expert Anti-Bac. Tangtang ang bahog pulob with its 99.9% germ protection. Tested on representative germ on cotton. 5 pesos SRP lang. Mag-Downy Expert Antibac. Ang bango, parang tinuyo sa araw. Mabigat ang araw. Gagaan yan bukas kasama ang tropa.